Mga teacher sa Camansi National High School sa Tornil District, Davao City, nag-spread kindness ngadto sa ilahang mga estudyante. Wala panumbalinga sa mga teacher ang kalayo o kalisod sa dalan, mapaabot lang ang ilang giandam ng mga gasa ngadto sa mga estudyanteng naglisod sa kinabuhi. Mukabat sa 25 ka mga pamilya ang nahatagan og hinabang nga gikan sab sa mga kapuso nga midunar alang sa maong tumong. Kini na ang ikaupat katuig nga pagpahigayon sa outreach activity sa mga teacher, ingon man Supreme Student Council sa Camansi National High School.